Sa atong unang pagbasa, gisgutan din nga ang mga Ehiptohanon nga giisip na nga igsuon sa mga Israelita tungod ni Jose. Di ba si Jose, kuan man to, kanang nahimo man tong gobernador, unya ang paraon sa Ehipto, nagkuha sa pamilya ni Jose, katong iyang 11 ka mga igsuon, o kuyog silang papa, hangtod nga midako sila, midaghan sila didto sa Ehipto. So ang Ehiptohanon o ang mga Israelita nahimong managsuon, usa na lang sila kanasod. Pag-abot na gyud sa panahon nga ang mga Israelita gibendisyonan si Ginoo, niso dayon ang gitawag nato og yawa. Giyawaan ang hunahuna sa bag-o nga leader sa Ehipto, Pharaoh, og nahadlok na siya nga basin unyag unayon sila gubat sa mga Israelita, mapildi na sila kay daghan naman kayo. So samtang naa pa sila'y authority, ilang gilisod-lisod og maayo ang mga Israelita. Unsa maning salaa, kasina, kahakog, kadaw sa dungog. Naa ba ni semblance dinis atong nasod karon? Naawa. Mayo kay aware day mo. Sa inyong pamilya naa wa. Kana bang managsuon magbinangiay ba kay yay murag sikat ni sa akong amahanda? Daog-daogon ko ni. Naana wa. Sa managsilinga naana wa. Sa simbahan naana wa. Sa mga pari naana wa. Ay daghan. Dako kay naa ba. Unya, mao ba nay atong basihan aron ma-discourage tas atong pagsunod sa Ginoo? Dili mo nang niingon si Kristo, awari usa tas atong tubag sa Salmo niingon, ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Pasabot, sentro ta sa Ginoo. Munang pag-abot na ni Kristo, natao na siya, ang iyag yung giingon sa iyang mga tinun-an, ayaw mo paghuna-huna nga ang akong gidala kalinaw, ang akong gidala espada, magkabahin-bahin, magkabangi gyud ang katawhan. Sa philosophy, doon na nagyoy two forces in the world na constantly in contrast o kanang naggubat gini sila. Kinsa man, ang evil ug ang good. Ug naa kas evil, masuko kas good. Ug naa kas good, unsa man? Magantos kas evil. Ang evil masuko sa good, ang good muantos sa evil. Sa team Marcos o sa team Duterte karon, kinsa ka nilay good o kinsa nilay evil? Mailhan na nimo, kadtong nagantos o gipaantos, mautoy good or duol-duol sa good. Kadtong di gustong muantos, magpahayahay gyud, nya mo paantos sa uban, mautoy evil. Guess who? Mao na sa atong pamilya, naamasad na ang presence sa evil o sa good. Magkabangi gyud mo dias pamilya, matud pang Kristo, ang imong pinaka ngilad nga kanana ang labing ngilad mong kaaway naa na sa inyong pamilya. Mo nang niingon si Kristo, higugmaon gay nimong imong pamilya, imong bana, asawa, anak, ginikanan, labaw kanako. Di jud kaangay nako kay si Kristo is absolute good man siya. Absolute good. Unya kun ato na siya ganing isalikway tungod kay nahigugma na ta sa tao nga atong kuyog sa kinabuhi, awa na evil na ta kay gisalikway man nato ang absolute good. Gilingay mong tupad.
ingna good ka, ingna good. Kanang magpa-color ka sa imong buhok, good ka o evil? Ato lang ginagmay evaluation ba? Kanang mongiskis ka skilay nya imong badlisan, good ka o evil? Basig imong gisalikway kay si Kristo baya nahimo siyang good because He is also truth. He is truth. Nya kung kuluran nimo imong buhok, truth pa na ang imong giapas o lies. Nahimos ang evil ang yawa tungod kay Prince of Lies, pamakak. Ug imo na nang badlis-badlisan imong kilay, truth pa na. Huy, tubag. Gamit ka ng kondom. Kunuhay, naminti ninyo kay inyong anak duhar gyud ka buok pero nagpalaygit day ka, nagkondom day ka, nagpills day ka, kamatuoran day na. Nag-abortion pa ka. Labing kunuhay kay mo, inagbayay gyud, pinangga kay nimo nya, kabit ra day na nimo, good pa na. Nagkahiusa gyud mo, wa gyud mo mag-away. Unya mutabang pa mo dinhi simbahan, unya gapuyo-puyo ra di ay mo. Unsa man na, good pa na, truth pa na. Hoy. Unya from time to time magbangga gining good ug ang evil. Unyag di ganay kaganahan mo antos, patay gyud ka. Karon ang gimonitor og maayo ang kahimtang sa atong former President PRRD, 80 anyos galisod naglakaw, purting daghanag sakit, gipugos gyud pasakay sa eroplano ug gipriso karon didto sa dahig. Pero unsa may iyang gisulti? Ayaw ko ninyo huna-hunaa. Mamatay ra ko anytime. Huna-hunaa ang atong nasod. Kinsa maroy God ani. Ibutang talang padili gani yung absolute God. Kinsa maroy God aning sitwasyon na ang administrasyon dinhi o si former administrator. Ang present administrator o ang former administrator sa atong nasod. Kamo na nay hukom. Napagiroy pinakakuan ay bag-o kining isyu, hot kaayo. Kamo nakakita mo na social media, hasta mainstream media ni publish na niini pasabot din agin ni fake news. Kaysa una tawgon man nilag fake news, karon di na gini fake news. Ang hukom karon findings dito sa Amerika, especially in LA, na ang namatyan ni Paulo Tantoco, the late Paulo Tantoco, overdose sa drugs. Published na na. Dili na na fake news. Dito sa Amerika, sa atong mainstream media o sa social media, perti na narong katapa na karon ang kuyog niya dito sa hotel maapil man sa investigasyon. Kung diin ang kaso na hitabo o diin na hitabo ang maong kamatayon o ang paggamit sa illegal na substance, kadtong tanan niyang kuyog niya, entourage man to sila, naapil ganing pipila nato ka mga suod nga mga personalities din his atong din his ato. Apil man dito na i-picture, na i-record. Saan mo na aron? Kung ikaw tarong ka nga pagkatao nga naapil ka itong maong entourage, musulti jud ka tinuod. Mubarog jud ka nga tinuod na naka-observe ko ana, di ni mo tabunan. Di ni mo tabunan. Nya kadto silang kuyuga, mura to sila managsuon. Suod kay sila, nangaon sila, nagparty-party sila, usara sila ka hotel. Suod gito sila. Unya kung ikaw karon naapil na kas investigasyon tungod aning maong sitwasyon, musulti jud gas tinuod. Magkabangi gyud mo sa imong kuyog. Mo na ingos Hesus, ang imo unyang labing ngilad nga kaaway kanang imong kuyog. Kuyog sa pamilya, kuyog sa politika, kuyog sa opisina, kuyog sa akong ministry si pare.
Mabangi gyud ko, magkabangi ko sa akong isig kapari. Kung pananglitan, musulti gyud ko tinuod nga sitwasyon nga nahitabo dinhi sa simbahan. Di ba? Nya, willing ka nga makigbangi sa imong suod sa kinabuhi aron lang gyud barugan nimo si Kristo, ang kamatuoran ug ang matuod ug ang kaayuhan. Gilinga imong tupad ingna ug nakuyog pa kaato, musulti ka ingna kano. Lingi abay imong tupad ingna og usa pa kas kuyog ato, musulti ka. Oy, kasagaran takom ang baba. Wa ko kay wa jud ko ana, nakatug. Karon ilan nang gidiscuss. Timan-an nato ang drogas number 1 gid na nga kaaway dinhi sa atong nasod, nga daghan kay gipatay ana og daghang nga daot nga pamilya tungod ana, daghang nga wagta nga kaugmaon tungod anang drogas labi na dinhi sa ato. Mo nang paglingkod ni former President Duterte, gideclare gid niya war on drugs. Gani karon kanang iyang pagkapriso tungod na sa iyang war on drugs. Kining ato rong present administration sa una niyang suna, wa gyud gideclare niya nga war on drugs. Mao nang na-highlight tong iyang unang suna hangtod karon gipangita pa na, what is your opinion about drugs, illegal drugs? Wa pagyapon siya comment. So nagkabangi na ron sila. Unit team ba yan as una? Di ba? Unit team na Sara, Bongbong Marcos, unit team, perti na tong lipaya ato, landslide good sila. Pero tungod kay naa manggi usa nila nga evil, usa nila good, nagkabangi gyud. Ang ato na larong hukman, kinsa kay evil nila, kinsay good. Nilingi ay mong tupad. Ingna, kung ikay pahukmon, kinsa may evil sa unit team, si Sara o si Bongbong? Ingna. Di lang kumusulti ninyo sad, kay naaman sa kuy akong judgment. Pero atong tan-aon, kinsa Manila ang nakigbatok sa illegal drugs? Kinsa Manila ang dunay effort to destroy drugs? Ang ikaduha natong evil sa atong nasod, nga ni us-us yung maayong atong paglambo, graft and corruption. Graft and corruption. In addition to drugs, nagkunik raman ni sila. Aron makapalit og drugs, mag-corruption. Aron maprotektahan ang corruption, mag-drugs. Na-impeach ang atong vice presidente tungod ng corruption kuno. Pero ang kanunay isulti sa atong vice presidente, anti-drug siya, anti-corruption siya, anti-insurgency. Kaya kana sang atong insurgency, connected man na sa graft and corruption. Wa man na sila ika-finance sa ilang operasyon kaning atong mga underground movements kung dili suportahan gikan sa atong mga opisyal sa gobyerno nga mga kurakot kaayo. Gihimom na silang mga murag, mga fighting dogs, ang sitaw na, attack dogs. Pag terrorize ba, hadlokon ang katong mutingog, inigtingog, paskinan dayon ka, hadlok na lang kam tingog. Kakunik na, niya gideclare man na sa atong vice presidente, karon impeach na siya. Ang iyang unit team sa una, ang nagsiging pakpak sa war on drugs sa una, karon mubarog na, musayaw-sayaw pa kay na-impeach na. Kita nalay mo hukom ana, nagkabangi na sila maayo karon. Mao na ingos Hesus, moabot ganining panahon na dawata gid ninyo ang pinadalas Ginoo. Kay kun mudawat mo sa akong gipadala, nidawat sad mo sa nagpadala kanako nga mao ang Dios. Pero mo kontra mo sa akong gipadala, kanang nagsangyaw sa kamatuoran, nagsangyaw sa kaayuhan o sa kabalaan sa kinabuhi, ang atong gidawat mao ang yawa. Mao na ni ron, ni resulta na siging pangsalikway anang na ang mga tao nga nag-advocate, pilago na kabuok na nga priso, na nga contempt dito sa Congress, ana nga nagsulti ba, anti-drugs, anti-corruption, na nga contempt sila, gubot kaayo, luoy kay tan-aon. Hangtod karon gani, napay uban, wa pa kagawas sa
prisuhan. Si Kristo, ang mga apostoles, nangamatay sa tungod sa pagsaksis kamatuoran. Mo nang ningos Kristo, bulahan gyud mo kon magpabilin mo diri nako, bahala nagmakontra ninyo ang inyong kapamilya o kapuso dinhis kalibutan. Ang ato mga politicians nga kaniadto suod karon kontra na, ang kontra kaniadto suod na. Ang pangutana lang, nagkasuod ba sila sa ngalan sa Ginoo o nagkasuod sila sa ngalan sa dautan? Kay duha man ikaklase ang unity. We are united to do evil or we are united to do good. Kaning atong slot din unsa man ni evil, good. Kusga. Unsa may gamitan ninyo sa inyong kwarta ron? To buy slots or to buy new shoes or new dress? Sige. So, ato na sa ning balikon pagpasabot ang atong slot, minimum donation para sa atong projects. Ang ato rong duha ka projects nga nahibilin, kaning Grace, ang pagbayad atong 70 million, kay wala man ta adto man sana ato ipadama ni nako, dadon ko ni ngadto sa Compostela karong August 5 sa akong bagong assignment. Dadon ko ning 70 million, pero inyo ning hotdog palit karon kutob karong August 5. Gaan kay akong lawas mo travel ngadto sa kuan. Mabutang niingon ko ayaw na lang ng despedida kay moingon mong despedida. Unsa man ang pasabotan ng despedida? Maayong pagpanaw. Unsa ang pagpanaw ng akong higot 70 million? Ang ayan pa na inyong despedidahan nga gadaha ko sa 70 million para isulbad sa atong utang dinhi sa atong parokya. Dadon na nako didto. Unfair ba yan na sa laing parokya? Pero kay lagi di man sa dawaton sa mosunod nako mo respeto sa kuniya. Ako ning antuson kamo lay pahimos aning facility nga gibayran nga part anang gibayran nato anang 70 million. Ako lay mag-antos og pangita og kuan nya katong gustong mo antos kuyog nako, hala palit mog slots kaning Grace, minimum 100 pesos usa ka slot nya, maximum wa nay limit ana 100 pesos nya. Naa ni siya 70 slot challenge, 7,000 ang kada challenge. Pila na may atong halin as of yesterday, niabot nag 5,154 atong halin, na apay 694,846 ka slots nga available, 100 pesos per slot. Di lang ta mag-uol aning dako pa kaini, pero kitang tanan nga gustong mosunod sa Ginoo, gamito na to atong kwarta, ipalit aning slot, sunod natong mata, makaingon ta, hala, nahurot man di ay. Pila man roy akong subscribers? Mga 256. Ibutang nato ang mga viewers nako kanang nag-TikTok na akong humili, gi-Reels, gi-Facebook, nang YouTube. Sobra man gyud mo sa mga 1 million kada adlaw tibok kalibutan. Ug mopalit mo tag sa kaslat. Ano bang maingon mo ba? Ay, magpadadit ang Father Roy, usa lang kaslat, 100 pesos. 694 agod ni 1,000. Nya og ang 1 million mopalit og tag sa kaslat. Igkaugma, igmata nako, unsa may mahitabo? Uy, tubag mo hurot na. Pero lagi, kung mudawat mo sa akong gitanyag, nidawat sad mo nagpadala nako. Pero di mo mudawat ani, kaya ang inyong yung hunahuna, ipalit ginin ako aning ako mga pangandoy nga mga butang. Wa mo mudawat sa gitanya kay matod pagayng Kristo, bisag magpainom lang kag usa ka basong bugnaw tubig sa gipadalas Ginoo, makadawat gyud kag ganti. Nya kaning mopalit mo usa ka slot 100 pesos, dili ra na equivalent sa usa ka basong bugnaw tubig oy. Nya inyo nang gibuhat tungod kay
ako pinadala ko sa Ginoo, pari gog ko. Di ba? Ana ha, mura gini akong gilauman nga makasabot ta ana. Ako sad sige sa kog palit og slot. Di sad ko ninyo mabitin aning pagpalit og slot. Sugod pa adtong 2020 nga nagsugod kog baligyag slots, usa sad ko sa mga great buyers ani. Kay na masag koy akong kwarta sad kada semana dupa-dupa. Nya kining atong para itukod og balay kaning Christ Transforming Union or CTUMM, ang atong halin niabot nag 4,342, 2,658 na lang ang nahibilin, 100 pesos per slot. Nya do na sad ni 61 slot challenge nga tag 6,124 na sad ang atong nadawat ka challenges. So pakpakan na to ang atong namalit og slots. Salamat kayo. Kani paslat-slat lang ni. Gagmay ra ni 100 ra ni. Pero mura nig buy sa Hulmigas or buy sa Anay or buy sa Putyukan kanang bis. Ginagmay ra ilang dadon, ibutang dito, i-contribute, ginagmay hangtod mo bundo na ang ilang balay, hangtod dako na kay nang tawag ko na tog tabog sa Putyukan nga kuwao na nila tagsa na kabaldi ang hani nga makuha. Gikan atong ginagmay kaayo. Mo nang gitawag og bihalag ginagmay basta kanunay. Ana. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna kapila ka mo palit og slot kada semana. Ingna kapila man ka mo palit og slot kada semana. Nya moingon na siya kausa lang sa kana. It's good. Pero moingon gani ka kausa las usa ka tuig, murag questionable.